kanang ang ako di ay si Joji, ako ang Vice President sa SPTA diri sa Bangkal nga akong kauban diri ang President namo si Sir Ray Lumapas. Okay. Unang pangutana, ma'am, unsa ka tinuod nga ang mga school activities diya sa Bangkal Elementary School gihimo anyong fundraising? Si Sir. Agad lang sir kay wakay ka madungog sir. Unsa to sir pwede nimo subon? Unsa ka tinuod nga ang mga school activities diya sa Bangkal Elementary School gihimo ninyong fundraising? Kani sir. Kami manggod sa PTA sir. Dili gid may pwede mag fundraising sir kung walay activity sa eskwelahan kay dili man ni taga-eskwelahan sir, di may faculty, di may staff, di may pwede mag himo og fundraising ilabi na kay makuan ma-disrupt ba ang school, ang kanang klase sa mga bata o ang mga maestra. So, under sa memo sa DepEd, kung kinahanglan may mag-fundraising, amo yun na siyang i-add sa panahon na naay activity ang school para mausar siya kay bawal man ni mag-create og any activity sir na walay pagtugot sa eskwelahan. Kaning gingon sir nga matod pa illegal ang inyong gihimo tungod kay dunay DepEd order nga bawal lang mga makagasto ang mga gidikanan sa inyong activity. Kana bitaw siya sir no. Naamang memo gikan sa DepEd sir. Mo man among gisunod sir. If I remember memo 13 series of 2022 nakabutang yun na allowed ang SPTA mohimo o at up to 4 fundraising in one school year. Now, amo po nang istoryahan sa GA sir, sa General Assembly, na nangayo po may pagtugot sa mga ginikanan, nato'y video na mo na picture, aning sugot sila na magkuan gan may o kanang fundraising o naagyan may voluntary contribution na 200. O kana sir, sama sa giingon ni Dr. Gary sa interview, gikan pa na niya na amo nang ingon na dili gid pugsanay kay tinuod man gyud na di pugsanay kay kami na PTE god voluntary ra man gyud na isip kami ang internal stakeholder kay atong nag-meeting mi ana niya diri sir kay nakareklamo naman na siya amo gyud siyang gi-meeting among gipasabot sa iya ha na unsa man gyud ni mga fundraising asa padulong o kanang 200 asa na siya padulong kay amo na siyang gibase sa memo sa DepEd. Kay naamang gyud yaman ming gipasahan og Republic Act na unsa to number ato 5446 ba to na dili gid kuno pwede na ang eskwelahan collect tinuod yun na. Pero ang SPTA sir dili man ni trabahante sa eskwelahan. We're entirely independent. So kami sir gi-memorialize mi sa DepEd para kay dili magpataka na lang og himo og project ang mga PTA o kanang parihar gyud tanan o gisunod na mga kanang instructions gikan sa DepEd na ang SPTA kinahanglan mo align sa school improvement plan na gihimo sa principal ug sa mga maestra sa school. So ning sunod na gyud niya na og amo gyud kuana na musugot ba sila anong panahon na 200 ang amo ang bayronon or among voluntary contribution. Unya diha mi na sagmuyo kay nalagay mga false information lagi pakatap na niingon siya nagamay ra kuno nang isa sa kamot anong panahon ang uban napugos ra but more than 95% ang niisa sir niya anang panahon na wa man siya mutambong nya ngano makaingon man siya na kuan wala ni isa wa magit siya ka witness anak kay wala siya. So sa ato pa atol sa maong pag voting na wala siya kay mato pa siyang tubagpod kay busy sa sayang trabaho or pangwarta. Pero ang uban kuno sa napugos lag isa kay murag maikog murag mauwaw og musupak sa inyong kalihukan. Hello sir. Madungog ko nimo sir? Nawala ka sir. Nagkuan naman kami sir kanang nag-data ra ba? Unsa to sir na kay pautana? Ang uban ko sir kay kanang maikog mo supak mo naahat na lag kuan sanong naahat na lag isa.
Kana mga kuan sir, kanang mingon sila maikog, nahat sila, wa man mi kabalo ana sir kay ngano. Kami niingon gani voluntary. Unya kana ilaha gyud na siyang perception, ilaha gyud ng kagalingong desisyon kung mohatag ba sila o dili kay wa man namo sila gipugos. No, wa gyud may pinugsanay diri sir. Unya ang kaning among gibuhat ng mga fundraising, parihara po di sa fundraising sa ubang eskwelahan sa tibuok Pilipinas. No, wala man siguro PTA na nag-fundraising sa kanang panahon na wala activity sa school. Mm. Unya kwan sir kanang so sa ato pa inyo na siyang pasabot alakton pagka-istorya murag dili siya kumbinsido sa inyong pagpasabot kay nabot man siya diri sa Bomboradyo. Mao gina ang concern. Nag-handshake pa gani mi ana human sa mo among kwan October 18, nag-handshake mi ana ang meeting diri sa eskwelahan na po na full video ana amo lang sing ipasabot kana tanan sir. For example, tagal example sir ha kato yung giingon na lakan ug lakandula. Pwede gid mo apil ang bata sir bisan pag dili ka mohatag og registration, no? Pwede gid mo apil. Ang amo lang is mohatin ang bata sa practice na wala na pugos ang bata og apil. Kung naay costume ang bata mas maayo, kung wala pwede ra gyud any dress na ilang masuot. No, wala gyud na mo nagikuan. Gingnan ganda mo siya na pwede ra bisa kinsa. Kaya kanang gingon niya na kuan siya ang boses sa mga pobre na kuan sa ginikanan. Kami wa man pud mi diri nag-discriminate ano di mohatag sir. Kanang nay mohatag magpasalamat mi ana kay at least katong wala nakahatag sir sa voluntary ma-cover up ana. Kay di man pud mi pwede imong mama wa nakahatag og voluntary contribution. Dili ka pwede musag-og og tubig diha. Di man na pwede. So ang resulta sa uban na ning hatag di na-cover ang katong wala atong mga ginikanan wala mohatag. Ang problema man gud ani kana bitaw katong human na magstorya ni nagpakatap man gyud na siya og kana mga messages sa mga group chat sa social media na niingon economic voluntary compulsory na amo na magipasabot na voluntary na kana po niyang giingon na MOOE na 244,000 sir tingami ana na iyan ang i-post online iyan ang isulti sa mga tao without explanation. Diba, kung na-order na yung tao, imong ingnon 244,000, dako yun na sir, diba? Mm. So, ang kanang 244,000 na MOA diri sa school, katong panahon na nag-istorya mi anak niya, 112,000 ana ang bayad sa kuryente, 39,000 sa gwardiya, then naapay 6,000 sa kanang kuan internet, 12,000 para sa kanang utility. O kanang sobra na sir, nagpakuan ang principal, nagpa-renovate sa kinder na classroom, kay kulang ang kinder na classroom. Reklamo pag sa principal kay kulang gyud kay mga maestra, wa nay bond paper kung saan man nila ani. So mapugos gyud sila og kuha og budget gikan sa kantin. So nanghulam sila temporarily sa kantin. Kay kung una-una ani mo for example, 3,000 ato lang ibutang 3,000 ka estudyante sa bangkal o 240,000 ang kanang kuan 80 pesos budget sa gobyerno kada bata kulangon gina siya bisag asa ka na eskwelahan mangutana anak mingon gyud nagkulang ang ilang MOOE so dili po niya musugot na una na bitaw magpa-katap siya og mga informasyon na wala gyud detalyeng information. Oo. Unya kanito na among activity sir kanang mga gigastuhan ana naagyo na tanay details na anay mga requests na butang na dire sa folder. Kung gusto mo taga Bomboradyo mo anhi dire patanawon ta mo sa baga king folder sa request. Kay dili mi mo release og kwarta ang walay request kay natagam naman mi dire sa bangkal sir na lahi katong mga previous na nagdumala dire na walay financial report wa mi kibalo asa padong ang kwarta. So sukad last year amo na siyang gikuan na naagid may kanang paper trail na naatanan kinsay girilisan, pilay girilisan, unsay gigastuhan. Una-ana ka-detailed ang amo ang kuan diri sa kanang kwarta sa bangkal. Bisan pag naay mo audit na mo diri on the spot, wa gyud may problema. Niya diha mi nalain nang ingon sa gipangwartahan asa dapita mi ng warta na ang giisip namo diri sa SPTA is para ang mga bata na sila gastuhon sa panahon sa nasila event o contest. Ang mga maestra during their seminar may nalang makahatag mi gamay para sila na magamit o ang infrastructure diri sa eskwelahan.
na ami mahimo project. Unya katong gingon niya amot ngano lalain siya na niingon og para ma-high-tech ang eskwelahan. Kinsa bagoy ginikanan ang di ganahan og mas secured ang eskwelahan. For example, na CCTV sir. Kung nahitabo sa bata simbako palayo, kung walay nakita at least na amlay CCTV. Ang nay area diri sa eskwelahan nangit-ngit kaayo na nag-need gyud og kanang solar light, mas maayo na solar light. So mao na ang among gikuan na ngano ikalain ang project na kayuhan sa mga bata. Ah, kung panalitan tinuod imong gisulti nga nagpakatap siya og sayop nga impormasyon unsa man di ay iyang motibo. Mo lagi na sir. Katong kani sir mo na iyang gikuan. Naman ko screenshot na sir di lang ko mo post online kay kibalo ko di na siya maayo, di po niya ganahan manaot pa niya. Bahala siya unsay istorya to basta ang among istorya diri unsang kamatuoran. During sa moang kuan gud sir, sa moang katong meeting ana niya na katong naka kuan gina 9 minutes of the meeting. Nangutana jud ko ana niya personally. Na sir, kanus-a man day ka mag-fundraising. Kung ikaw ang presidente diri sa bangkal, unsa man imong buhaton? Ending sa tubag ingon siya nako na dili ko katubag ana sa pagkakaroon kay dili pa ako yung president. So, I'm thinking na nasa personal interest. Wala man pud may nagkuan sa kung ganahan siya magdumala diri sa SPTA, wa gyud may problema kung gusto siya. Basta ang amo lang na ang hapsay na among gibuhat karon ipadayon, dili usbon. Kay kami ang among tumong ra man gyud ang pagtabang diri sa eskwelahan, ang pagtinarong na pagserbisyo. Kami wala may sweldo pero mangani mi diri, mangolekta mi diri bisag init. Nya gibawalan pagani mi sa DepEd og mag-snack sir, magkuhag snack sa PTE funds kay bawal na wa mi amuha ang snacks. Wala mi bayad. Ang amuha na lang unta operasyon. Kung siya daghan sig mga koneksyon, iya na lang tang gamiton sa saktong paagi na mutabang namo. Giingnan gyud ako na mas kaysa mahimong problema, at least dugang siya solusyon ba? Solusyon na mutabang diri sa eskwelahan. Oo. Pila na may na raise ninyo nga funds, sir? Pila na may natigom ninyo nga kwarta karon? Akong tanawon sir ha, ang total funds. Onya, unsa may mga kalambuan sa eskwelahan nga inyohang nahimo? Yes sir. Start sa mga kalambuan sir. Kami sir more on adto mi sa learners kanang improvement. For example, sir, kana bitang naay mga meet, district meet, unit meet, pareha nang kasi palaro o pareha kanang gipadalaron sa Sikihor, kana mga regional na mga press con. Amo nang gipangitaan sa plete, uniform na sila tanan. For example, district meet lang sir, more than 100 appeal coaches. Amo ginang gihitsasan sila og uniform sir. Mukabat nag 20,000 kapin. Uniform pa lang, wala pa na ilabot sa ilahang pagkaon or snacks. No? Akong basahon dire sir, ang total namo na collection sir is 115,630. Onya ang total food na nadawat namo sa fundraising is 174,713. Pero ang total expense namo sir up to date. Ito lang sir ha. Sige. Ito sa computer. Kaya mo man itong katuyuan nga nag-fundraising ta sa mga activity para sa pagpa-improve sa eskwelahan. Di-flash po nila mo pag-GA sir. Ang total expense na mo sir is 315,768. Ang cash on hand na mo ron is 8,450. Kung naamoy reporter na gusto mo check the sir, nakabutang rin ng Excel file, naka-file o folder ang tanang request na ay mga vouchers. So ni-request na po siya na sir na mutanaw siya na pwede rin siya mutanaw. During gani sa katumong meeting, ni-request siya na pwede ba siya mutanaw na every month? Ingon, pwede kayo. Ingnan pa na, pwede ka mag-advisor kung gusto. Pero wa may ning tunga dili ning check ana sir. Iya karon na napud siya yung nana. Iya ming hulgaon, ipatulpo mi niya, iya ming hulgaon, ipa-ombudsman mi niya. Katong pagkuan pa lang daan, pag meeting pa lang namo. Before siya ningkuan og mga istorya ni ingon na siya na siya anak na abogado. I don't know, it might be something to intimidate us
Kay siguro tanaw niya ubos niya na tawo kay dili mi doktor, simple raming tawo, mga pobre raming tawo diri sa bangkal. So amo is kung mag-power tripping siya, gamito na lang niya sa saktong paagi, di na lang siya musamok na mo kay kami nagtinarong naman mi diri sir. Mm. Pila tanan ang nakolekta sa tulo ka fundraising gani sir? Sa tulo ka fundraising sir nakaabot og 208,588. 208,000. Yes sir. O Okay. kanang fundraising og na-collect na mo sir na 115,630 nausa ng kwartaha sir. Nagasto na sa tanan, nagikinahanglan sa school, sa tanan na kanang mga events sa mga bata, o kanang mga asa sila ipahatod sa mga sports, sa mga meet. Naka-document na tanan sir. Naana sila kuandiri. Di munang kami di gid mi mahadlok na yung audit kay tanan naagi na paper trail. Okay. Unsay comment nimo sir nga kamo sa SPTA nagamit mo para sa fundraising sa activity matulad pa niya? Nagkami sir na. Ang PTA ra gyud pwede magkuan sir maghimog fundraising niya. Wala gyud may next na asa man namo gigamit ang kwarta. What I mean ba nga matulad pa niya ni Dr. Lapinid nga kamo admitted mo nga gigamit mo para sa fundraising sa mga activity. Sir, di man pud maka-fundraising ang mga maestra kay bawal man sila mag-fundraising. Bawal sila makupot og kwarta. Mounang na PTA sa kada eskwelahan, sir. Kay kami isip internal stakeholder, kami mo'y makatabang sa eskwelahan directly. Kay kibalo baya gyud ka na dili ta maka-request og dali dayon sa gobyerno. Sumagod ka na mga eskwelahan na atong nadaot sa audit nahurot ba na og kuan karon wala kay naay gisunod ang gobyerno na proseso. So kami na gusto mo tabag diya dayon kay para maniskayuhan sa mga anak. Pare ato last year na putlan ni kurente pila ka buwan may kurente diring bangkal. Kapila to gibalik-balik sa Bombo Radyo. Kami ato sa SPTA nag-raise mig 200,000 para ibayad sa engineer. Mabutang lang ng kinahanglan sa engineer. But pagbutang sa engineer, pagtanaw ron ang ubang wire din sa eskwelahan, dili man kaya ang wattage. So mo nang nadugay kini agi pa mig proseso. Ug nagpasalamat pa man gani mi ato ni Mayor Ahong Chan kay gianhian man gid niya na para mahuman dayon tagaag duha ka semana ang engineer na ipatao dayon kay para sa mga bata. Pasalamat mi ato kay gidali niya kaysa naghuwat pa mig September pa magkuan niya kanus pa mi makurentihan dire. So kami gihimo na mong tanan para sa kayon sa mga bata. Kana gani irong February unta sir para man sa tubig dire kay nagproblema man mi sa tubig kay nangaguba man ang mga pump dire. So ang among emergency fund gipalit na mo og bag-ong mga pumps more than 30,000. Pero ang problema ron pag on sa pump muuyog man ang tower. So kung muuyog ang tower delikado matumba madisgrasya ang mga bata. So karon tanang bata dito dapit sa gym na CR magkaos. 4th floor pa ng ubos. Kung nadayon pa to ang among fundraising, siguro 2 weeks ago humanana. So karon ang mga bata nag-antos og kaos og tubig gikan 4th floor padong dito sa gym. Saka kanaog dili lang kay iyang anak mag-antos tanang bata sa bangkal. Okay. Kanang matulad pa niya nga daw sa gigamit mo sa eskwelahan para sa fundraising activity. Napay lain pangutana niya na by approval gikan sa DepEd ang inyong fundraising. Yes. Sir, sa memorandum gid sir nagid sir. DepEd Order 13 Series of 2022. Pwede ra gina ma-search online, naara na online sir. Naagi na dito sa page 47. Nakabutang gina na ang SPTA is allowed up to 4 ka fundraising. Nga ang kaning fundraising sir, dili gyud ni siya pwede nimo buhaton during non-activity sa school. Kinahanglan isabay na nimo sa activity. Kay para dili mahasol ang maestra ug maputol ang discussion sa mga bata sa klase. Kung moadto kag laing eskwelahan, mangutana ka kanunsa sila mag-fundraising. Alangan mag-fundraising ka og kuan sa Valentine's ato ka sa March kay para di ka madungan. No? Tanang eskwelahan halos magkuan bisan pagka ng eskwelahan sa isla
na fundraising ilan ang iatol during na activity or major activity sa school. Pero diha may nakuan kay ngano di gyud masabtan na voluntary. Ikaw pwede mo appeal, pwede gyud dili. Ang amo lang is dili na lang unta mga nig ubang tawo, di na lang unta maghimo og mga false statement na mao ni mao na para lang unta tunhay ba. Kay ang kanimong buhat is a sign of bayanihan, tinabangay man ng PTA. Para man sa eskwelahan sa mga bata. Naa po ni document sa proof na adto na padong. Onya kuan kananaang nasulti naman nimo tanan sir, tubag naman nimo ang mga pangutana kananaang unsa imong mensahe sa mga ginikanan nga naminaw karon? Unsa imong mensahe ni Dr. Gary Lapinid nga naminaw pod karon? Ako sir, ang kuan lang nako diri sa bangkal nagpasalamat lang gid ko na daghan pang mga ginikanan na kuaning take responsibility sa pagtabang sa eskwelahan. Bisan patuod sa among giagian karon na kaning ay mga reklamo, ay pagpanghulga labi na sa kuan sa kung side online na security risk tungod sa iyang pag-post online na nanay threat sa kung kinabuhi. Wala lang yun ako nagikuan. Amo lang is magpadayon og tabang ang ginikanan sa eskwelahan kay para gani sa atuang mga anak o para sa bangkal. No? Unya sa kan Dr. Gary, sir, pwede ra gyud unta ta mag-istorya og tarong sir. No? Kung siguro nalain ka nako kay gi-call out ka during sa General Assembly, kay gi-invite man gyud ka ta sir, giingnan man namo imong teacher na mo-attend ka o okay ka ato but wa ka ni attend. No, gi-call out ka, ni sulti kog tinuod. Unfortunately lang na imong anak dito atong panahon na og ingon ka na imong anak apektado. Busa ako mangahi og pasaylo sa imong anak. Dahil in kaso mangganig nasakitan ka sa akong gistorya matud sa imong amahan, pasaylo ako. Og ayaw undang og paskwela diri padayon sa pagskwela kay nahibaw ko na maayo kang estudyante sibon pa sa i-post imong anak imahan na nindot imong mga grado. So kami diri wala mi daotang ginahuna laban sa imuha, laban sa imong papa. Ang amo lang is masabtan sa tanan kung unsa ang rason ngano unani ang panudlanan sa school sa PTA o nang inaot lang mi na daghan pang ginikanan ang take responsibility. Okay. Moro to sir, daghang salamat sa paghatag namo og time kay kami mo nakuan sa mga ginikanan sa bangkal kay gitawag niya og uneducated o pobre na kami wara ba gyud mi ning tawag ni anang mga words. Di man kinahanglan edukado ang usa ka tawo para masabtan ang simpleng instruction or balaod or kanang gikasabutan sa usa ka asosasyon. Open mind naman siguro. Moro gyud na mo sir. Sige. Ang akong schedule interview si Ma'am Joji Lipon, imong Vice President, nya gipasa man ang cellphone sa imuha. By the way, kasi pangalan mo sir? Ako sir si Ray Lumapas sir. Ako tong gi-call out niya gabi. Ray Lumapas, ikaw mao ay President sa SPTA. Yes sir. Okay. Imong tapad mo si Joji Lipon. Yes sir, akong Vice President. Naipahabol pangutana si Kuano, si Dr. Lapinid, ginaminaw, nag-monitor ninyo karon. Naba kuno Yes, ni resibo ng mga kwarta nga inyo nahipusan. Sir, kanang fundraising sir, wala gyud na siya resibo kay di na siya resibuhan. Kay kuan donation na siya, naaran may anay ka ng information kung kinsa to ang ning donate, pangitan sa fundraising kanang mga nimbundak, ilang ibundak na kwarta, pila nga receive, o unsa na grade level. Sa registration na ako na pila ka buok. Mo na mong gikuptan. So mo na ang kanang information na naa na mo. Again, siya ingon siya manay siya. So sa panahon na kanang manay siya, kana na pud siguro dili ni busy. Na may kuan kay napon niya mo kuan sama niya na ninguha pud sa mga pangitag kwarta para makatrabaho. Wala na sa misat. Dili malikayan masud sa una-una sa mga tao nga nabay assurance nga dili mahilabtan ang mga kwarta nga gid pang-donate. Naagid sir, sumasa kong gingon ganiha, naamit lista sa tanang request kinsa ang among gitagaan anang request.
again, kami sir, dili mi pwede mo post, magpakita sa media, pwede mo anhi diri mo view, kay dili mi allowed mo hatag og copy ana sir. Una mo ikuan. Okay. Pwede siya manhi, pwede ra pud ka manhi sir or any reporter para mo view, makita gyud kung unsa ka tinuod ang kana akong gisulti, naabag yun na ang kanang mga paper trail na among ginabuhat kada na ay mo request. Ang iyang pangutana sir kanang doon na bagyod kunoy tao ba nga taga DepEd gyud ayun nga istorya unya nangay mog approval gikan gyud sa DepEd office aning inyong fundraising. Kami sir, nagsubay mi sa DepEd order, mananghid mi na sa principal, si ma'am principal mananghid na siya PSDS, no? Muna ang structure sir kay di man mi pwede mo diretso mig division mato mig DepEd. Sir na mo diretso reklamo dito din asay pinakataas. Again, wala di man mi power tripping. Ang amo ay nag-follow mi step by step. Protocol na sir. Kay matod pa niya Kana iya pautana. Karon sir natubag na sir katong diri na siya ambot ngano nangutana na pud sa botro. Kay matod pa niya dito siya sa DepEd Lapu-Lapu, ang DepEd Lapu-Lapu kuno wala kuno mo aprobar sa inyong fundraising. Munay dakong bakak sir. Kung naa siya ikuan ana sir, kung naa siya fax ana kay kana murar man my word between his word no. So kung naa siya mapakita sir na niingon ang taga DepEd division ana mas maayo no. Naay DepEd memo, DepEd Order 13 series of 2022 na naghatag o katungod sa PTE mo fundraising up until 4. Napamis katulo na fundraising sir. Wa pa mi nabot sa kaupat, wala mi mulapas sa unsay na sa memo. Kaya again kanang memo nanas gikan man nila no gisubay ni sa tanang eskwelahan either Lapu-Lapu, Mandawi, Cebu, nanay DepEd order mo na i-follow sa taga PTA. Nindot kayo imong challenge sir nga imong gi-challenge si Dr. Guy Lapined nga makapakita sa ebidensya nga mismo ang taga DepEd Lapu-Lapu ningon gyud nga bawal ang inyong gibuhat o nya way approval gikan sa DepEd Lapu-Lapu. Ano gyud sir kay kami kaning memo na gihatag or DepEd order gikan man sa DepEd no. Kung mingon sa bawal mi nya ngano nakabutang man diri na pwede mi up until 4 basta naka-align lang mi sa unsay panginhanglan sa school ug sa SIP. Nabali sa guidelines sir nga kinahanglan do na di approval gikan sa DepEd. Ang taga DepEd mismo ba dili kay magbase lang sa memo kung dili adtuon ang taga DepEd o nya dapat do na approval gikan sa DepEd office ang inyong himuon nga fundraising. Naba sa guidelines. Sir, wala na sa guidelines sir na moadto pa kag DepEd para magpa-approve kag fundraising. Mananghid ni sa principal kay sa school admin. Kay first school man ni sir, di man na pwede na kuha na diretso mi dito ning bypass mi sa principal. So principal mananghid sa siyang supervisor PSDS o si PSDS mo na mo communicate dito. Kaya again ning follow mig protocol. Dili mi sama anang diretso ato dito mo reklamo o bypass. Kay gusto ang iyang gusto matuman dayon. Di man mi ana na klase sa tao. Kay kami ultimo ra man mi. Sige. Wala ko ilaing pangutana sir ha. Onya, salamat sa pagtubag sa mong tawag at least na present nako both sides. Ang habig sa reklamante Dr. Guy Lapined o sa habig usabin nyo ang mga officer sa SPTA. Salamat sir, mayong gabi dihan ninyo. Mayong gabi sir, salamat. Bye-bye.